Sa evacuation center, misugat sa Pasko ang mga residente sa Barangay Tingub, Mandawi City nga nagub-an na og mga panimay. Ang pinaskuhang ilang gipangayo nga unta mahimutang na sila sa Bayanihan Village. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Nagpabilin sa gym sa Tingub High School ang moabot sa 15 ka pamilyahan nga taga Sitio Turil. Sila katong nagub-an og mga balay kilid sa sapa nga nangabanlas gyud atul sa pag-igo sa bagyong Tino. Aminado sila nga lahi og simple ra gyud ang ilang pagsugat sa Pasko kagabi. Nangatulog ra jud. Oo. Wa mo namangon pag alas 12? Wala jud sir kay mingaw man sa diri kay nagiyahay raman sad og anang mga katawhan kay ang uban sa diri nangadto silahang mga kining pamilya do nag-celebrate. Gipakita sa mga residente unsang ilang gihikay kagabi para sa Noche Buena. Sama nining pasta ug fruit salad nga gikan sab kuno sa nadawat nila nga mga food packs para karong Pasko. Nag-spaghetti lang kog 1 ka kilo nya akong giapod-apod sa kanang ako ang mga kauban sa tent. Maro joy akong gika-share nila. Ang katong akong gi-spaghetti gikan sadto sa gugma sa Pasko. Talagsaon man ang kasaulugan nila sa Pasko karong tuiga tungod sa ilang naagian. Matod sa mga residente, dakong pinaskuhan na para kanila kung mabalhin sa evacuation site o Bayanihan Village. Aron mahiluna na sa ilang pagpuyo. Labi na nga dunay nakabalhin nga mga pamilya sa Bayanihan Village nga nahimutang sa Barangay Gizo nga gikan pa sa laing barangay. Nakita sa mga taga-Tingub nga maayo ang kondisyon didto ug mahiluna ang ilang pagpanimuyo, butang nga gusto nilang sila nasab. Lagi naot jud mi nga karong sunod semana mabalhin na mi kay para di man merry kayo mong Christmas at least sa New Year man lang mabawi. Matod sa mga residente, duna na hinuoy nakig-coordinate kanila nga taga DSWS para niini. Apan nagpaabot pa sila sa pinal nga abiso ug kanusa sila makabalhin. Nico Sereno, Balitang Bisdak.